Kumusta mga kabisdak? Para sa karon nga content, mag-motorcycle engine oil review una ta. Usa pa diay ta magsugod mga kabisdak. Kung hilig ka og ingani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta ani nga channel. Pinaagi sa pagtanaw sa tibok video nato karon. Ug ayaw kalimti sa pagpindot sa subscribe button, ug bell icon, ug i-follow na lang pud ko sa atong Facebook page. Salamat! Kahibalo ko pamilyar na kaayo ninyo nga brand, ug sigurado jud ko nga uban sa inyo, nakagamit na pud niini, ug tingali mao na sad ni ang inyong ginamentin nga engine oil sa inyong mga motor. Mao ni ang Zik M540. Ang maong engine oil, anaay viscosity nga 20W50. Og pasado pud kini sa American Petroleum Institute o API. Og labi na sa Japanese Automotive Standards Organization, o JESO, og anaa kinitaas nga rating nga, API is L. Mao ni ang iyang general characteristic, designed for high performance, 4-stroke motorcycle engine. It is also engineered to help provide the proper frictional characteristics necessary for wet clutch engine transmission system. Has an advanced additive system which helps provide excellent wear protection at high engine speeds and high loads. So akong unit kay tricycle man, sakto kaayo, kay thicker siya nga klase, ug naa siya'y additive para sa high speed og sa kinargahay, haum kaayo ni sa akong pamasada, ug labi na sa lagyo nga biyahe nga naay karga. Sige ato naning iyabo sa makina sa kong tricycle. Ang nakanindot pud ani niya, kay gibutangan na siya og QR code. Kahibalo mo mga kabisdak, gamit kayo ning QR code karon sa mga produkto nga ato ang gipamalit, kay diri nimo makita kung original ba ang maong produkto nga imong napalit. I-scan lang siya nimo sa imong cellphone sa maani. Di ba makita nimo ang iyang serial number og uban pang mga detalye? Usa nato paandaron, ato usang ikrang ug kadaghan para makasaka ang bagong oil nga ato ang gisulod karon. Awa mga kabisdak, wow na wow kaayo, 1 krang lang, andar dayon. Ato usang painiton ang makina, una na to ipadagan. A few moments later. Sa akong obserbasyon mga kabisdak, para nako legit jud siya, ug sakto gyud siya sa pangkinargahay ug smooth kaayo ang acceleration. Para nako marekomenda ni nako ninyo, nindot jud siya og performance, labi na sa mga naka-tricycle, mga delivery rider nga lagyo kaayo og biyahe. The best ni para sa atong mga motor. Napalit lang ni nako sa kantidad niya 250 pesos diri sa among lugar. Og hapit ko nalimot day, ang kaning Zik M540, usa di ni ka, semi-synthetic oil, og ang Zik brand usa di ni ka Korean company brand. Sa mga nakagamit na pud day ni ini, i-share pud na ang inyong mga na-experience sa maong engine oil sa ato ang comment section. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha,
At angin na pud ang bago na kong i-upload nga video, dinhi sa atong channel, nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.